Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nakadawat og hulga sa kinabuhi. Seguridad sa City Hall mas gipahugtan. Aniya ang report. Sugod karong adlaw, mabantayang may presensya na sa mga SWAT personnel sa Lapu-Lapu City Hall. Kini human makadawat og hulga sa kinabuhi si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Based on the intelligence, taas ang threat sa pagkakaroon. So, i-validate na pag-ayo sa atong kapulisan. So, muna nga dapat extra careful lang. Subay ni ini, gibutyag sa mayor nga posibleng malimitahan na ang iyang mga lakaw tungod sa hulga nga iyang nadawat. Sa tadudanay lang, di ko ganahan unta inani Iloano kay marag wala igugumaanad na punggan ang atong trabaho, atong mga lakaw, tungod lang ani. But I'm sure na this is already part of my work as a politician. Gikonpermar ni Police Colonel Arnel Banzon, OIC sa Lapu-Lapu City Police Office nga base sa ilang assessment, nakita nila ang panginahanglan nga pahugtan pa ang seguridad sa mayor. Gawa sa City Hall, mo-escort usab ang naasoy mga SWAT personnel sa mga dagkong kalihukan nga tambungan sa mayor. Depende sa sa pagkinahanglan sa mga lakaw. I-assess man nato pero hindi na tayo mag-assess nga kung kanalakawan niya kinahanglan ba or dili ba. Nagsugod ang deployment sa mga sakop sa SWAT kagahapon. Sa wala pa sila gideploy, may close insecurity na usab ang mayor. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.